Alvin! Alvin! Nasaan ang taong nga to? Alvin! Alvin! Hoy, Alvin! Naraman di kahana. Kau suka haba-haba ang kana? Yawa puno kang gabinan ha. Kita natag spider ha rin. Dalaga noong jati ka. Init kay ulo. Kung sa di klase ang spideran ha? Ihalas kay mulugnot? Lahi man to kay na naman to sungay. Parihan mo di mo nihon. Unya, dagan na ka nakuha dira. Pwede na nato na isugar? Pelat. Puno na ng pispuro na oh. Kita niya. Oy nang gawas. Yati nang gawas. Tara oh. Nang gawas. Ay, kagamay pud ana. Walay tarantula na. Nabuwang na siguro kalza eh. Wala ka balong lili madakpan ng tarantula? Lisod kayo dakpo na. Di ka na mamatay ka na kainom na siguro kag hinuga. Nakadungog, bagay ko ito yung uyab ganina nga. Nakadagop og tarantula kauban si Rodel hatong kwarto. Pagkadungog na ako anang uyab ni mo ganina ng baling syagit. Na, grabe kayo. Kana ko nung pagkakita niya ng tarantula ng baling dakua, itumon, balhiboon. Na, grabe dakong itong tarantula. Ba? Dayon sa bigyan niya! Kanang kuan raman to kung nadunggan si mo uyab. Kanang ingani oh. Kanang, Rodel, baling dakua ni mong tarantula. Masaigo ka ni sa kong puspuro. Dati, ano? Anak pag ito si Rodel nga niya, ako rin ni pasiguon sa imong gamay nga puspuro. Pangandam na. Kay ako nang isulning nangisog na ako nga tarantula. Ah, shit. Yawa! Tarantula! Daan pa ko! Yawa. Melvin, sa wapat na nahuman. Excited po ka ng tarantula. Day sakto gyud ka ben, lisod gidak po ng tarantula di ay. Kaysa imong uyab, kanang tarantula, sulod gawas man sa iyang puspuro. Yung anak pag ganito imong uyab nga, ibalik og sulod sa akong puspuro Rodel. Paspasi. Pero sakto ka Alvin, isog gyud kay ng tarantula. Anak pag ganito imong uyab nga, ah shit, sakit Rodel, isulod pa. Pero sa kung pamati, murag naglisod to sila. May nalanggali kay pagkatapusan, naluya ang tarantula ni Rodel. Naluya gud guro tong tarantula ni Rodel ug halag sulod gawas anang puspuro sa imong uyab. Gikapoy gyud to. Pero sayop gihapon ka Alvin, dili makamatay ng tarantula oy. Ana magani ito imong uyab nga. Rodel, kitagaan nimo kinabuhi akong tibuok kalawasan. Ana pag ito imong uyab pagkatapusan binog. Ah, Rodel. Kalde. Na, uga ko bro. Kahit sa bandran sa bandran. Abilats. Abilats. Kato magayang uyab nimo. Kato magayang uyab nimo. Nga. Na, sayag mo uyab kuno kay. Ajay kuno. Ano imong tarantula Rodel? Gusto na kanang kagyawa. Ato isugal ayun ning anak pag ito si Rodel og sa ta? Dining anak pag ito si Rodel og pasiguon na kuno na pag ito si Rodel og pasiguon ra kuno sa si Rodel og pangandam na Hihi. Aso nang huna-huna nimo nasa. si Rodel og sa total Wisit ka. dining anak pag ito si Rodel Sa og isa no kay nawala total na. niaga may kalimot mo ba? Pasiguon. Kung mo ras. Ing anak pag ito sulod na kay isulod ni. Na. Hindi ka puy na. Ka. Ing anak pag ito si Rodel adto og nakalimot ko. Ana pag ganito si Rodel nga pasiguan. Sila pa. Dugay ka istorya. Pangandam na. Ngandang buisit ka hindi ka istorya. Ayusin mo pag-acting mo, Cardo. Si Rodel ganina. Sepa. Ako na isa. Anak pag ito si Rodel ganina nga. Le, dara final na. Ay na. Anak pag ito si Rodel ganina nga. Pangandam na. Final na. Buisit ka. Buwan sa imong gamay nga puspuro. Sakto na to. Kita yung nakatulog mo. Tawa, wala na record. Ay!